Gipakita sa Kingdom of Jesus Christ ang uban pang gipangbuhat nga aktibidad sa kapulisan sulod sa KOJC compound sa Davao City, subay sa padayong pagpangita kang Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pakasakop sa KOJC. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argel Relator. Argel? Sara, ginapangita matod pa sa PNP ang entrance sa giingong underground facility sulod sa KOJC compound. Apan sumala sa KOJC nga bisan ang monitor sa ginagamit nga scanner sa PNP walay nakita nga indikasyon nga dunay underground. Sa clarificatory order nga gipagula sa korte, giklaro nga wala niini ginakansela ang mga proseso nga dunay kalabutan sa warrants of arrest kang Pastor Apollo Kibuloy ug upat ka co-accused. Busa, magparayon matud pa ang operasyon sa kapulisan sa KOJC compound. Ang task force commander matud pa sa PNP ang magdesisyon kung kano sa i-terminate ang ilang operasyon. Sa video nga kuha sa KOJC, makita ang paghalughog sa mga pulis gamit ang live and motion tracker device sa managlahing istruktura sa sulod sa KOJC compound. Lakip na ang mismo cathedral kung asa gisuspetsyahan matud pa sa PNP nga dunay bunker nga ginataguan ni Kibuloy. Lakip sab ang lounge area sa cathedral nga naa sa likod nga bahin. Makita sab ang mga pulis nga nagapangita sa ikatulong andana sa Jose Maria College. Sumala sa KOJC, gamit sa PNP ang usa ka proton ELIC device nga usa ka underground scanner. Madungog sab sa video nga kuha sa ikaduhang andana sa JMC ang parayon matud pa nga drilling nga ginahimo sa kapulisan. Nagsumite na og request ang legal counsel sa KOJC ngadto sa Davao City Engineers Office aron ipahunong ang ginahimo nga drilling sa kapulisan sulod sa compound. Lakip ang mga manhole palibot sa cathedral, gipang ablihan na sab sa mga pulis. Sumala sa PNP, judgment call matud pa sa ground commander kung asa nga parte sa compound sila mangita. The information that that's being given by the ground commander is still there is an indicator of yung nade-detect na heartbeat no through the aid of that technology. Sa karon, ginapangita pa kuno sa PNP ang entrance sa giingong underground facility. Na based dun sa nadedetect ng device ng heartbeat, masasabi na merong underground facility. Sukwahi matud pa kana sa gipagula nga kuhang video sa KOJC Webes sa kadlawon sa gipaygayon nga scanning sa PNP sa KOJC Cathedral. Sumala sa KOJC, ginapakita matud pa sa monitor nga walay formation nga na-detect nga nagaingon kung dunay underground bunker. Miyerkules sa gabi, 5 ka mga nakasibilyan ang gipasulod sa PNP sa compound pero wala mihatag ang PNP og detalye kung lakip pa sila sa human intelligence. We are not after the KOJC members, we are not after their properties, we are after Kibuloy and 4 others na hinahanap ng batas. Sa pinakaulahing ihap sa PNP, 60 ang nasamdang mga pulis nga gitambalan sa Regional Health and Dental Service sa PRO 11. 29 ka KOJC members ang ikasuhan og obstruction of justice o direct assault sa PNP. Nag-andam na matud pa sila nga mag-file og piyansa. Dili matud pa masulti sa KOJC Legal Counsel ang kasiguraduhan sa ilang seguridad hangtod nga anaa pa ang presensya sa mga pulis sulod sa compound. The warrant of arrest should not be used as a legal excuse to convert this property which is owned by another entity into a police garrison. So, ang ma-assure ko lang na kung mawala na ang mga pulis dito, siguro babalik na ang normalcy po sa lugar. Sara, gibutyag sa KOJC nga dunay nakita nga mga police mobile sa gawas sa Glory Mountain sa Barangay Tamayong, Davao City kaganinang buntag. Ato pang ginahulat ang pahayag sa kapulisan labot sa nimong presensya sa mga pulis sa maong lugar. Sara. Okay, dagang salamat, Argel Relator.